Hello guys, good morning. Today, March 22 na. So, pasabot, special day ni Glisel. So, today, birthday ni Glisel. So, ang plano, i-surprise siya. So, mag-sit up mi sa van karon. Ibutang tong mga balloons, katong iyang mga katong gipapurot na mo gabi kinan andam na medaan gabi guys kay arong karon automatic na dali ra mi makakuan human og sit up. So karon si Glisel na tuog pa. Happy birthday baby, tiguang na gabi. 7 years old na mga baby na mo, di na siya baby. Excited ko guys sa iyang reaksyonan niya kung surprise ba si baby na mo. So see you sa gawa. Na guys, sit up namin na namin sa suzuban. So 7 mga balon ni Glisel, mga 7. So, na guys. Okay na siguro na siya. Niya. Simple ra gud kay. Di kita magpinabungga. Mara. Di ba? Siguro amo sa ning isira. Kay aro ma-surprise siya niya. Guys, humana na mag sit up. So unya makuha mi sa mong butangan pa to siya og cake sa tubangan. So unya may mata ni Glisel kantahan sa si Glisel pod manyanitahan siguro na mo alas 5:25 na. So nakatog pa man siya. So humana may sit up. So hopefully ma-surprise si Bibi sa namang gibuhat karon. First time na mga gibuhat. So mo na si Glisel guys, gamay pa siya. Mga unang nga mga litrato niya. So kanang iyang ugat diha gasugod. So kana gamay pa siya. Then pudo ako nang gagugos niya guys, gamay pa si Bibi na. So na si mga award. Kani nandini award ay ko ani. Yaning ID sa kuan pa siya ani. Baptist Bible Christian Academy sa Garcia Hernandez pa siya ni. K1 nursery pa. 3 years old pa si Bibi na. Then ning balhin namin sa Panglao, balhin sa eskwelahan. So siya nag K1 sa Panglao Christian Academy. Tanawang litrato ninyo guys. So pagkahimbos pa sa akong baby sa una. Then kani si Glisel sa una mubok kay buhok. Kapag K2 na niya, kinder 2 na, Panglao gyapon siya, PCA gyapon. So na matured nagnawong taas nagbuhok si Bibi ani. Then kani yang mga award sa K1 pa siya. Ano yang mga award. So kuwang pa na siya guys, na siya mga award sa K2. Then katong pag nila pag-recognize nila. So wala na mabutang ani. Takuan ra. So kani ilhaning nursery class 2017-2018. So one pa si Glisel 3 years old sa baptist ni
sila mamalo. Malo man siguro. Oo. So, diri si Glisel nagsugod og eskwela. So, kanya tinugdan niya. The Roots. So nga. So, guys, daghan pa siya mga picture guys, si Glisel. Kanya si Glisel og ako. So, wala na pa naman nabutang sa aning wall na mo. So, karon si Glisel hawanin niyo nato pa perting katuluga way kalibutan. So, ako lang magpakita gamay sa iyang mga picture, mga yaning mga kaan. K1 pa siya na guys. So, proud kay ko ni Bibi. Kani yang mama na ba liwat pa siya na. Naong na yung mama oh. Di man siya oh. Liog ray liwat. So guys, enjoy lang mo karon nga adlaw. Birthday song for you, celebrant, celebrant. Here's a birthday song for you, fine and true. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Gleason. Happy birthday, baby. Welcome to my vlog. Wow, number 7. 7 is not good. Mayet, nice kayo mong Cake. nice kayo mong cake yet. Yep. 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 Mayet. Sa ulitin. Nice imong cake. Oh wait, na may mga birthday, mga Birthday is kuan, Yo. mga kauban sa trabaho, puntakan niyo si Mayet kay nindot yang cake. Recommend. Barato pa. Highly recommend. Barato pa. Ba? Yeah. Tinabangay po taga Bellevue, tinabangay. Yehe, tinabangay. Churut chut. Oh, mo ni. Mo ni yang cake kaning number 7, mo ni cake ni Mayet. Cake ni Mayet. Sa man nga nanay mo ang cake nak. Ladybug. Ladybug and cat on Yes. Mars. Ladybug inspired. Asa man lang. Ladybug and Noir. Clat noir. Mawala ko. Mawala na ilang. Cat Noir. Head dude. Hey, dude. Oh. Kanina i-pick mo, ha? So guys, iabot na yung ice cream ni Glisel ni order. So tara oh, diri rami karon mag sit up, diri ni mga ang bitter mga kids, then ang surprise gabi charan. Do it your own. Diba? Kita ka sa akong vlog. Kobe Bryant. Oh, Kobe Bryant. Ay, Ivan. Asa mo? Ari, ora kay mga untar ice cream ba? Dali mo. Pusing bi. Hey, happy birthday, Gleason. Gleason. Happy birthday, Gleason.
Happy birthday. Happy birthday later. Happy birthday, Gleason. Okay. Sam, go sa siglesia lo candle ha. Candle. Kaya naman. Nana sila mo. Come on, come on. Pasa. Ay ko. Badi. Lah hangin. Oh! Guys. Dali, guys. Ayaw. Uy, naboto na. Ay, dahil lang. Yehey! Sige, mga bata. Dila si Shay. Shay siya. Sige na, doll. Closer. Naroon sila, oh. May cake. Kana sila oh? 1, 2, 3. Ito na, Rebe. Wala. So guys, okay. Humana sa celebrate the birthday Gleason. Birthday ni Gleason. Salamat sa inyo ang pagtanaw, sa mga mga subscriber, sa mga bagong subscriber. Thank you. And, okay, bye-bye na. So, bago pa ka-subscribe, please subscribe. And then, don't forget to hit the notification bell para updated mo sa mga uploads. Then, good vibes lang. See you sa next na to nga vlog.